Tal na latilubong ko tataya. Gusto nga naban nga naglaba ka nagawawer. Ornusan nyo ito pinagbagyaw. Baka madi kayo matansya. Planchaktar pro bayaw. Ni, bigat mga nakaila datoy. Gwapo mati nga kalalakyan eh. Kaslanwang. Mapuyatan naman nga tatuin. Baka nabartik man siguro dirabi ay. Mercedes. Nice. Umpay maaramid. Makaboring. Oh no! Oh no! Oh no! Yan. Gwapo ah. Cik! Ampay. Kata ka pati baag? Woy, bambantayang ka nga road. Talaga? Woy, baka ngamin biglang agto daw. Ilinong kano ka, narigatayin, baka makalambri ka. Paglaki din, narta ka. Woy, sungor nga bambantayang ka. Baka kidnapin da ka. Sino mo't namurot yung mga lakanya? Malay mo nga, pag interesan da pa yata nga langlangam, exotic pogi ko naman. Anamat ti kahit nasa unay exotic pogi. Exotic pogi lang, dimpayam mo. Di kahit nasa wine, first class nga tao. Rare kung kunada. Nice. Anamat ti kahit nasa una dyan. Di kahit na nga sa wine na jay, maidumduma. Katangi-tangi at ang rupam. Aks, Gia. Absinak siguro. Dinsuro ni madam. Takay, pagbabasahin da kami ni Day, at balog ti nununam. Balog ide. Naladaw lang makaririing. Suajay. Kinanak malay. Karubayo lang or data eskwelanin, malit ka pa ay. Tapos, kinain ko pa yung mesbo na isaping kudubi nga. Kinananak pa yung muntang kiniinang ko. Suajay. Ang ganas ko na yung sumurikan. May isa kamit nga ron nga ang sigidubing ka ah. At si ka, maday. Medyo. Medyo. Di sum lang na isaw. Sig kamot lang. Hindi ka nga rin taga rin ah. Baka mangigda. Happy ko man ang mangagda. Paisumay. Winlatan. Ayong gayang baak. Na ginapanam na nagpasyaram. Mayat ah. Numabalin lang ko ma. Di jayak agyanay. Jay ka lang ko man nagjanin taong panggulo dito. Napakay di dakit ito yay. Awang mo lang ububram na saya dito. Ang susutin lang tiraramidam. Apay, awan lati na ramit ko na siya dito yain. Damot. Basik. Oh no! Ni, kadwa mo iduwa nga muryot. Makasao ka. Si Kadimsi, kaslawan ti naramit ko na siya at kanyam. Bak, ano naman yung pagtungtungtungan yon? Pagtungtungtungan mo ni Dimse, no, apay, colorless adi danob. Amom ka din, no, apay. Maditmot lang ang mo. Madimit lagay mam mo. Sumadi ka nga sumalsalit, itungtungan mo yun. Yan, parang damdamag lang. Apay, madilak kahit katungtong. Magpantay lang ka doon, Andresin, makapangpanganak tiswa. Apay, aginaw ka. Aginaw nga ibagbagam, mabisina lang. Yan, tayon. Nasamit ay bunga ti suwan ng Dris ko. Nagbati kang Dimse, ituloy mo ulit ataturog mo. Makaturog no rabin niturog ko man tatan. Di agriring no kan tapno madi ka marikatan maturog. Hintayo kit din, nagadupay lang nga sa uyo. Yan, tayon. Ni,
Apex ti matinilas ka. Sino kinarami dataw? Ni JR Dimse, sunat nalaing mangluko ti kasta. Oh Ito nga siya, no! sang-sangput ko lang. Alang na siya. Lukok hindi ti magbagikaw. Urnosim kid din, tamapantay ka Andresain. An nadak at chinilas ko. Tanabag maperde. Paglulok ang dakpay. Hoy, Dimse, madi kag papabasol, nawan tinakit kitam. Turog kan tuming amin nga turog. Un man, iso nga mali papabasol. Kaso morno sa tao. Nagadumaggan na. Kaso nga numapugsat. Nga pagdatang kaw. Saka-saka ka pa ilang no ka ah. Di dakpi kinatawaan. Napapanagipaling na nakasaka-saka. Kada sa madimse nga gudaw nga, nakasaka-saka ka. Sus! Gapaw. Teka, tika da Andresain, naliday ti aldo ko, numantik makadwa nga tao. Kasakno ati sinilas ko nga. Bakati mata tinilas mo, nagsaka-sakan. Taon. Sige, hindi yun. Bak, ate ka na yung kay Katulan Rice. Siguro to something yaw. Sa tama. Wow! Hindi mas nabiyagin, kaindahin-dahin lang ah. Ay, apo. Makabunog mo lagam di kasi nga pinagbiag. Andres, Apay nakuha niyo dito, ay. Kadwang pagiti patong nga muriyot. Namurmurit ka ah. Nagtal na latilubong ko tataya. Gusto nga nabanungan nga naglaba ka nagawawer. Urnusan niyo to pinagbiagyaw. Baka madi kayo matansya, planchaktar pro payaw. napay naguyong kan? Kay mo ti ito ba ito, baring maagasan na tabannog mo? Ay, maday! Pero ti kayaw. Laro ti kayo lang amang buraot. Awan ti may pakanggo kanyayaw. Sag, Di ba ka no, makapangpakanti suwa. marwam kayo magkaradawa ti suwan. Agmula kayo mata. Naimimas nga raw, no dawat. Nagadula kita mumaw. Tara di sangoy suwak. Awan ti bulsak. Kaya mga lang, dati merinda tayo. Ano mga alam dimse? Apisyak lang. Kadwanak mo ta. Madi ba nga sakpay ti mga ala? Oray madi kayo mangmangan. Nay, apay idim siya ay nakasaka sa kamay. Ang dama nakapahit ka pa ti takbo dito. Gamaw. Sino nagrama dito eh. Kayo mga alas 1 ah, tsaka lain nyo no ka jar team ng Andres nga daso kabase na. Isang dimse. Siguro. Ato yung moy. Madi nga suka basi ti arub-ubon na. Baguong. Kapay ah, nagimas nga ron. Sika siguro na nga alay liblibon ko nga suka basi nga gapo di lokaw. Boy, naibus pa yun ah. Animal ko na talaga. Aray ko may. Pinagpabaso ko pa ni bakat ko nga narub na isuka. Nalam ng magayam. Pagpakada mo kanya mi day. Naglablaba ka ngamin kadajay. Impakada. Aw mo nang nangagaw. May sakamit ngamin nga palaig. Sikaman ti kanayon nga ngangawan. Aging papalang kanatan ata wan riray. Sa bagay, ayun kaya man Andres, amo maji balita nga latest ayun. Di pa ay. Ano ba jay? Apay ka no colorless ti kulay ti danom, baka masumbatam. Ukis ti sabam. Nagadulang ro ti pampanunuto kong dagdagan pa. Idim sa ti magdamagam. Barbari masumbatan lagi ta damag mo. Nalalay nga jay. Sa bagay, subra panunot na ajay.